Piti ang iba na oy. Tambag guys dingdong nga ni ba? Sabi. Isko na dali din. Aw kan eh. Boxer. Mo order ta ni dayon be. Para natay masuot nga boxer ba? Matay atong brief kasi on. Kita yun ni tay boxer. Order. Ay hala. Karon man ito maabot akong order. Hala, nagastor ba na ako to gahapon akong kwarta. Kaya kinigong palaigit kayo ta. Di ka puyo o di ka inom. Ay, bahala toy. Nya, kung maabot ron, usaon mo na ako pagbayad nga wala mo ikabayad. Basig sunod si Mana pa to maabot. Igo pa makapamagol ko. Sus, ang motora. Damo na yung tiksa ni Mana ba? Lastianin, di nag-ibayap. 100 na guro ka. Tiksa ni be, timuton be. Muta, lain baho ba? Wala ning lugar ah. Wala doon eh. Pangutan on the way ko ni siya. Kasi kailan siya ni isot pala utot ba? Ne? Boss. Kailan ka ni isot pala utot? Hindi na bang mutugan kung wala'y bayad? To ara. Nangwarta na paning tawhanan ni. Pero kailan? Kung bining balaod rin boss, kung na'y mangutanan may bayad. Oh, sige boss. Oh. Pero kailan ka ni isot pala utot boss? O boss, kailan ko na. Subaya rin dala na kay tagadiya na siya. Pangwartahay po dahil ni tawhana. Sige lang. Pangwartahay po dahil itong tawhana. Ayo. Magugat ani ka hoy para sugnod kanyang unto. Panyo ito ba? Mau gining tawhana ba? Bungol-bungol man. Mau ba daw ni? Boss. Ikaw si isot pala utot? Bungol man. Pero nakadungog ni. Boss. Wala na boss. Kuyawan man tani mo. Parcel mo ba? Ikaw si isot pala utot? Oh, ako. Nabot imong parcel boss. Abot sa kay kuha na ko. Be, klaro gyud ako ning akong gi-order og dili ba ni scam. Kay og mas scam gani Basta kay So, tanggal na. Terus ako. Okay na boss. Bayad boss. Bayad. pwede ato sa ning tanawon boss. Atong abrihan. Ug mao gini nga akong gi-order. Dili ba pwede boss? Basta wala ang bayaran boss. Dili po mo bayad boss og dili na ako ma-abrihan. Hindi na ako makita ang items. Basig lain ni ba? Boss. Huwag mo na abrihan. Maduble mong bayad ana. Kung sugot ka og sa madili, ako gini abrihan. Oh.
Na, lain man ni nga items lagi. Di man ni mao. Prep nganong prep man ni nga boxer man to ako ang gi-order. Scammer gid mo ba? Ni Mayo. Wala ko na labot boss oy. Igor ba ko ga-deliver boss. Oo, ug mao na nga wa kay labot di ani. Imo ang gi-deliver. Kay lahi man boxer man to ako ang gi-order nya nganong prep man nawa ko na yo. Imo na lang na. Boss yung bayad boss. Imo ra ba ning giabrihan? Ug mao nang imuha nga magpabayad jud ay ka. Sige, hulat ra diya. Lami ra ba kaya kay buga kay walay kahoy? Gasutoy man nga magbugkar mo kog kahoy. Nahadlok guro ay. Deliver pa mo dili mao. Patay na ni Ron. Umabot tong parcel na ako unya. Wala pa ko ikabayad. Sus. Patay ang delivery. Wa ko ikabayad. Asa mo nago ani? Ano to ba ini? Murag nalo ni tawo to ba? Ano ba ini? Meron. Madunggan ko ani ba? Wala ba ko'y pangbayad? Ayo. Ayo. Boss. Ayo. Parcel mo nabot na. Sa may tirada na ko ani man nga. Para makauli na ba? Wala ba ko'y pangbayad? Kini. Boss. Boss. Ang parcel nabot na. Chape. Walay tao. Nilakaw. Kinsa man ka? Dili ka tao? Radyo na, radyo.